Diha nakasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe, Miss Human Being. Unya sa nananaw diha no, nga anak pud tay laing customer karon. Kini si ma'am taud-taud na gyud ako ning customer, pila ni gyud ni katuig. Nya kani ang buhok karon o kay ni buhag man, murag taud-taud na po niya ning wala gipariban. Nya mo na karon, amo na pong ribanon kay murag tuig naman ni wala man hindi gyud kakaagwan tag atong buhok bitaw ingani nakabuhag haga muna nga ila yung ipariban bisag ako ga magpariban gani ko sila pa niya wala ginanga dili gyud sila mangita og lain-lain nga mga salon kay og madaot atong buhok lisod ra ba jud kay i-repair na mobalik gyud sila diri ni Miss Human Being gikan siya shampoohan pagkahuman gibutangan nato sa atong Bondastic Coas saglat nga rebanding ang ibutang nato porosity kani siya kowas na siya lahi na pud siya diri og pamaagi lahi na pud siya procedure para ang buhok yun safety ini butang niya to sa rebanding wala maguying ani wa ta kabalo og maunsa ba ang buhok manang tarungon jud og trabaho butangan jud nato kowas basta magribanta og bondastic kay aron ang buhok maagapan jud og nabitay kadaot inig apply mo sa medisina nato humanata sa atong kuwas atong gibabad og 8 minutos banlawan jud nagtudo-tudo ayuhon jud og maayo wash out jud na nimo nang kuwas nga gibutang kay para maligo na gini iyang buhok nya ang nabantayan na bagid ani niya kay humok kayo ang buhok maligo ng buhok muhumok kayo ang buhok mura ra pud siya og bonacure treatment tanawagan na minaw ang buhok was-wasan jud maayo pagwash out jud na mga medisina kay ani magid mong product sa smartphone before nimo nabutang ang rebanding ayuhan gid mo was-was kay aron dili bitaw yung mga daot ng buhok mo na ikaw diha magpariban nakakita kag kwarto tanawa lang diun sa ang procedure para makuha gid ang sakto nga resulta sa buhok kay nindot mo gid ang resulta basta tarungon ang trabaho kay kanang diha sa pagtrabaho gid sa pagbanlaw usa gyud na makapagwapa sa buhok rebanding number 1 or nature kani soap so kinahanglan jud atong ipakita ninyo ug unsay atong gibuhat timbangon aron makabalo gyud mga customer unsay imong gipangpindot ang mga medisina naa sa atubangan magtrabaho dili mo tago para walay sikreto kay ang sikreto maglisod ta ana kay kana magtrabaho magud og riban dapat jud makabalo ang mga customer unsay gigamit nimo nga mga product unsay gigamit nga rebanding para in kaso og naay kadaot sa buhok dili ta i-blame sa mga customer para magwapa gyud ang buhok plastic rebanding og mag-mix tag medisina kinahanglan yun na atay color coding ang purpose na niya kaning number 2 number 1 di ka masayop ba inig-apply nimo sa medisina kay mag-apply man gud ka nya wala kay color coding anang mga mixing bowl malimtan man jud na din naton ang malikayan na makalimot ka labi nag ang buhok damage bitaw unya murag maratol na magyud ta di po tayo na maratol pero ang kalimot walay gahom mo nang kinahanglan ang mixing bowl at timanon jud na nimo mo nang ang mixing bowl sa Schwarzkopf daghag klase daghag color kay aron inig mix nimo sa medisina kay naman ni 1 2 ug 0 0, 1, and 2. So, kinahanglan yung tarungon na para dili yung kamasayop. Munang ang kanisiya, i-apply na to ning number 1, dili na po sa tumoy number 2. Pero paabotong sa nato mo tulid nga lugar kaning dapita kay ug digon mo tulid do risuhon ra na nimo ang buhok po di magkadimao ang ato ang riban mo nang kinahanglan jud kamao kita ni mga procedure tarungon para di gyud mga daot iyang buhok ang gibutangan nato sa Bondastic rebanding ingani na ang procedure atong ipakita dugay jud ka ibanlawan pila jud ka minuto ug mahimo 8 minutos hangtod 8 ka minutos o 10 minutos para jud ang buhok dili mo aso inig plansa nato kay inig aso magud ana niya kanang customer makabantay yun na sa buhok ug siya na maligo kay na something nga mabatian mo sa kasabot sa grano sa iyang buhok murag mugahi mo nang ug magribantag twice to tarong yung banlaw ayaw kagulin ng tubig nga nahurot ang kagulan ang buhok kay ang buhok yun i-save yun na nato kay para ang customer mo ni tumailhan nga mobalik sila tungod sa atong riban nga gwapa kaayo munang banlawig maayo kay aron pagplansa wa na problema dili pwede gamitan nato og top ni ang buhok kay gagmay kayo grano basta iya ang mugahi ning buhok mo nang maningkamot jud ta nga ang buhok dili mga daot mo nang gamitan nato si Create kay si Create kuan mo siya murag all purpose nga plansa pwede sa kulot kaayo pwede pod og kanang natural ra nga buhok pwede ra po sa refine nga buhok mo na nga ug magplansa og buhok dili gyud ingon nga basta na lang kay magplansa ta
Pangitaan jud paagi mo na ang kumpanya sa Schwarzkopf daghan sila klase nga plansa kay para ang buhok dili gyud mga daot. Kay og katong top manggod, kita naman mo sa top nung akong ipakita diha. Petito yung inita niya kani siya kay init man pud pero lahi ra gyud kaayo. Makahamis mo gud ka buhok basta normal ang initon kanang para gyud sa buhok ba intended gyud para sa buhok ng mga plansa. Unang hamis yun ang resulta. Kani may ato ang fixer cream. Ang mo ni kini ang ato ang serum nga Bundastic atong fixer cream. Nya kani ato ning isagol diri dapita. Treatment ni siya nga serum dali ra jud kaayo magwapa ang buhok ani. Ug gusto ka og daghan ibutang pwede ra. Pwede ra tuloon ka buok depende ka bagaon sa buhok. Kay kana siya power kaayo ni siya nga treatment. Isagol na nimo diri dili pa jud ka madugay og trabaho kay ibabad na nimo 8 minutes na ana kay treatment sa imong rebonding pero gamay ra jud kaayo sulod na kada gayud una isa ra ka gamaya serum siya pero punan pa nato ni ato ang serum ato ang fixer cream kay daghan-daghan man siya buhok mo na kinahanglan jud timbangon para makabalot tag pila ka gramo ang ato ang gitimbang nga mga fixer cream. Ga-apply ta sa atong fixer cream o sa atong serum nga Bundastic ang buhok basa na daan gibutangan sa fixer cream babalagi ni og 10 minutos 8 minutos dili lang dugayon kay para dili mo buhaghag ang buhok kay og dugayon na siya puta ka suway nga mag video pug ko usahay mag video ta ato na nanda ang butangag neutralizer kay para di malangan ang customer kay kanang customer magadali gusto na sila og humandayon nadugay medyo magriban pila pa man po nakatuig pila ka oras tuig di po tuig pila po ka oras ba kaya atong kung sundon yun ang procedure mo nang dugay jud kaayo magriban og buhok ibutangan nato sa Bundastic tanawa ang resulta perting pagkagwapahag buhok ni si ma'am refine na daan siya buhok baga ra ba no pero kumo kaayo makakaibog kay tan-awon di jud ka mahayan ang imuhang buhok ug magpariban kag Schwarzkopf parehaan ni niya dili gyud mobalhin kay mobalhin siya kung sa may gamiton magpa ordinary ra siya riban ay magmahay gyud siya kay lahi ra kaayo na sa Schwarzkopf Bundastic atong gigamit ani karon tan-awa ko ng buhok niya pertigyong wapa ako gani nga magsiko pang riban ug mga babae no para lang nako maibog jud kay ko sahi ra gyud tag-ingani ko kag wapa akong buhok. Diba? Gwapa kayo, oy, hamis kayo. Na nindot yung kayo na, bisang pagbungkago, di yun na maunsa. Muna, ikaw diha nga nagtanaw, pangita o Schwarzkopf nga salon, nagamit og ingana nga produkto para imong buhok maingani pug kagwapaha. Unya sa wala pa diha naka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Miss Human Being. Bye! Sa sunod na itong kita-kita!